Hello mga ka-idol, maayong adlaw. So natay tubagon karon mga ka-idol nga pangutana. So mao ni ang pangutana, dol pila ka video, reels, photos ug may day ang i-upload sa isa ka adlaw. So kini nga pangutana gikan ni Joel's Vlog. Okay, shout out diha nimo idol Joel's Vlog. So tubagon nako ni karon imuhang pangutana. So pila gyud kuno ako ang ma-upload video, reels, photos ug may day sa isa ka adlaw. Ayan, so paminawan ni. So, una, inigmata nako sa buntag, mag-upload gyud ko ana no, alas 5. Mag-upload ko ana og pictures. Yan, pictures. Tagsara ko mag-upload og kanang video, inigmata kay wala pa man ko kagama ana og kanang video. Mao na kasagaran akong i-upload anang inigmata nako sa buntag alas 5, picture ra gyud na. Muusog na sad ko og upload mga alas 6 or alas 7. Oh, dapat naay time interval no ang ato ang pag-post dire. Dili kay sa isa ka oras magsige-sige kag upload diha, daghan imong i-upload. Dapat adunay time interval ang ato ang pag-upload, 1 to 2 hours. Oh, mao nay kanang sakto nga pamaagi pag-upload. Oh, and then inig mga alas 10 sa buntag mousab na sad ko og upload ana, tapos mousab na sad ko inig ka alas 12 nya alauna ana video og pictures na po na akong ipang-upload diha. So makalugar na ko og upload diha og mga reels or video, long form video. Oh, magdepende ra na kung usay ako ang nagama nga kuano, reels ba or long form video. Pero kasagaran reels ra ako ang ma-upload. Oh, and then mo usab na sad ko og upload inig ka hapon isa nya usab na pod ko inig ka alas 6 sa gabi isa gyapon nya usab na sad ko alas 8 nya last alas 9. So mahog akong ma-upload tanan kasagaran gyud 8 hangtod sa 10 akong ma-upload long form video, reels og kanang pictures. Mo ni akong ma-upload sa isa ka adlaw. So maintain gyud ko nga maabot gyud og 8 ngadto sa 10. Usay gani malapas pa gani ako ang ma-upload, moabot pa gani mga 12 ka buok, pero kasagaran ana mga pictures. Oh, nya may na lang maka-upload ko sa isa ka adlaw usa ka long form video, so okay na kay na para nako. Pero reels jud ko no naka-focus kay mao may dali gud siya nato buhaton mga idol. Dili pareho og long form video nga grabe tag 3 minutes. Lisod kay na nato buhaton mga idol ang long form video. Nya kung aduna ko time anang adlaw dili ko busy, so usay maka-upload ko og mga duha ka long form video. Pero sa My Day mga idol wala koy upload kayo no kay wala gyud ko naka-focus diha sa My Day. So talagsaon ra kay ko maka-upload diha kay usahay kanang dili na ko matagad bitaw malimot ko upload anang sa My Day dapit. Mo na nga wala koy upload diha. So mao ra ni akong ikatubag no sa pangutana ni Idol Joel sa vlog.